Pinaagi sa ligong support system na himong posible nga makabot sa usa ka proud kagay-anon nga nag-rank 1 sa Physician's Licensure Examination. Ibida ang iyang istorya sa kalampusan sa report ni Mark Regiabelia. Sa Medical Technologist Licensure Examination ni adtong 2018, mas gidoble niya ang iyang pagpaningkamot ug karon siya na ang rank 1 ug nanghawd sa Physician's Licensure Examinations 2023 sa passing rate nga 89%. Kini ang bunga sa pagpaningkamot uban sa disiplina sa kaugalingon ni Dr. Justin Riley Yaplam, graduate sa Cebu Institute of Medicine. Lumad siya nga taga Cagayan de Oro City apan nakapuyo na sa Subo sud na sa napo ka tuig aron tumanon ang pangandoy nga mamahimong usa ka doktor. Gihulagway niyang challenging ang pagdoktor maong tambag niya sa mga medicine student. Pag-understand lang gyud sa atong gibasa kay usahay mo sige tag-memorize after sa exam malumtan na nato pero kung ato sabton bisan sa pa nakadugay madumduman pa nato na siya niya mao na ang board exam dili na siya exam sa kanang 2 months ni mga review more siya summation bitaw sa tatibok nimong 5 years sa pag-eskwela. Si Dr. Justin ang labing unang doktor sa ilang pamilya ug saad niyang mangunay siya sa pagtambal sa mga taong misuporta kaniya. Simpleng numero lang alang sa mga tawo ang 89% nga passing rate apan alang kang Dr. Justin mahinungdanon kini kay regalo niya kini sa iyang amahan nga mitaliwan niadtong 2020. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak.